Good afternoon guys. So karong hapon manguha ni og takong tungod kay naidaghan nga. Good afternoon guys. So karong hapon manguha ni og takong tungod kay naidaghan nga. Takong nahagbong diri. Inagian sa lugi. So tabangan ko ni Zaki kasi Zaki dito oh. So isulod ni Zaki diri oh dara ah. Zaki, you help mama boy. Sulod takong ha. Tabangan ko ni Zaki manguha oh. Takong. So dagko na maday agkuan. Dagko na kayo ang tawong. Si mama ra mag-go down ani ha. Heras undoy. So naglugi magud sila guys. So mao na nga naay takong. So libre na ni siya sa pangsugnod. So ato ni siyang kuan og bugat. Niyang butay. Libre na ni. Baya. You get sulod sako. Color red. This one also boy. You get na dali. Anak color red. Ang bata nga Englishero. Ikaw, sulod na sako doy. Sige na kay libre naman na pang sugnod. So dagan-dagan siguro ni nga takong. Ato bi sulod sa sako. Color red. Apa oh. So tra ta kay dooro man sa mo ang bay. Mga taog. Takong. Ay abadani. Abi ah. Sulod na to sa color red na sako doy. So ako rin nagsuot-suot diri kay kabagnutan ra ba. Ginabi. Tani daghan na. Dali na. Daghan kay lugi guys oh. Ana pa dito tumoy. Hoy! Ngano mo sunod la dili mo. Dagko na kay mais sila mama. Suwar ba ni si Zabunuhi mo nang dagko kadyo kay dooro mo siya sa angkal sa baboy. Hala ni sunod mga jud bata ah. Libre na jud ni siya pang sugnod. Isunod na po da. Diri sa kapi dali. Dali ah. Mama. Isulod na. Tabang ang gamatoy ah. Han kayo nga bata, nya na jud, mag-help sa mama. So ako may nagkuha dito sa ubos guys, si Zaki mo nagsulod sa takong sa sako. Isulod ni Zaki sa sako ang takong. Pasagdaan ako na sa baw. Ikani be, kani tumoy be. Kari kani ana. Sige. Kana na italinis, ana sige. Oh no. Sige, isulod na. Help me. Gi-help na bitaw ka. Sige, you get pa. Nga na, jud mag-binutan. Naman tas bukid. Kaysa mo palit tagbutin. Baliha, baliha. Natutumo ito ah. Ana. Ngayon siya kay baw nagbali sa Bisaya. Ikaw, you get pa. More. We're gonna talinis. Dahil talinis. Kanang talinis mo ikuan una. Para si Zaki di na mangahoy og layo, no? Kana ni talinis. Sige na. My amigas. Ay wala na ibalik kay ang amigas anak pula man. Aliwang na doy di na mamaak. Namusuri ta dito sa ubos kay basin napay takong. Ano sa
kugihan basta. Nay talinis. Kana nay talinis. More talinis. Sige pa. More last one. More nga to. Last one kanon ta pag ganing pila na kabuo. Sige, barog na ha. Kana, sige. Sige, isulod na apil kay musiga man na. Very good na. Sige. Right. Kana na talinis. Sige pa. Nainapad. Last one na to. Very good. Pugihan na bata. So gituyo na siya patabang ani guys kay para dili siya mag-cellphone pirmi. Atol sa ninamos balay. Ta. Among mais diri sa tubangas ba, dagko-dagko ni sad. Plus mga tinanon. So, diri na po mi guys sa ubos ari sa kusina nila mama. Sa ilang dirty kitchen. Hindi ana po daghan dere. Para dili ta magpalit og butane o gasol. So, na pa dito gikuprasan. Is that talinis? Talinis. So, ikaduha na po ni namong sako sa takong. Well. Ano na sige po ito? No, there's spider. Asa man? Kainda yun yun. Ay. No more spider na bot. No more. Sige na. Yes. Oh no. Where's talinis? There's a real TV. Two hands, oy. Ew. Na dude, very helpful. What's that? Last one nga napay daghan. Last one kuno nga napay daghan. Sige. Uh-oh. Duha ka hands lagi, boy. Oh. Ibutan mo hangcho. What sound? Bas. Wait, it's a bus. Grabe dyan siya katabihan. Bisag asa may mga ato arang tabihan na. Sige, you get another pa. What? Oh. Oy, not that one. It's not takong. Sige na. Wait, it's a bus. Wait, it's a bus, Mama. Talinis. Isod. Talinis. Sige pa. Last two. That's two. Look. Sige, dapat Dali. Oh no. Yeah. Wait. Napay kuan. Nasi mong fit. Sige na. Nailubot. Nailubot. Tara na. Okay. Thank you, Lord. Nanamid ako. Let's go.